Tungod sa epekto sa bagyo, dili una hinayon ang plano sa pipilang ka mga eskwelahan sa Mandaue City nga mo-apply aron maka face-to-face classes. Ang report ni Nico Sereno. Ang Kasili Elementary School, Mandaue ang usa sa mga nakaangkon og kadaot mugna ni Bagyong Odette. Sa upat ka andana nga school building, nangalangkat ang atop ug nalusno ang intiro kisame. Apektado sab ang school gym nga daw yano rang gilukot sa hangin ang atop nga siniini. Nang hinaot ang kadagkuan sa eskwelahan, maabagan sila sa repair niini. Na may mga ni-reach out nga stakeholders sa division office nga I think katong gipangayon mig mga number of GI sheets nga pwede na mo i-list tingali ani among kanang nga damage. Nya hopefully ma-realize to siya. Paghulagway sa principal, lisod ang ilang sitwasyon karon, walay kuryente ug tubig sa eskwelahan. Maayo na lang kay may rainwater catchment sila. Karong Biyernes ang schedule sa module distribution, maay na lang sab kuno kay nakahatag na og module ang DepEd. Ang mga teachers nag-iyahay og diskarte aron makapadayon sa trabaho. Mangita na lang po mig pamaagi nga asa tong nanay electricity, mga ato may magdala mig printer nya, ato may dito magprint. Samtang gipa-assess na ang mga danyos nga namugna sa mga eskwelahan sa Dakbayan. Kasagarang damages sa schools atop gyud. Atop unya ang ubang schools hurot gyud gym. Hurot ang ubang mga lupad. Tungod sa nahitabo, hayan di na madayon ang plano sa ubang eskwelahan nga mo-apply unta alang sa limited face-to-face learning. Reluctant bitaw. Dili pa ta ready for face-to-face classes kay number one, ang atong mga minor de edad kadaghanan nila dili pa vaccinated. Unya plus pagyud karon at the hype of typhoon, daghang mga eskwelahan ang nangadaot ng mga atok. Ang uban gani, grabe damage. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.